Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! So di pa din tamang sugod, please subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Karon di ato kay laing customer. Kani si ma'am ha, nakakita ko ni sa ato ang mga video diha sige og post atong Facebook or diha sa atong YouTube. Kaning buhok niya treated kaayo, damage kay sa nga tanan. Oh, ato ganing pick on ha, tan-aw na to nga unsa na ning buhok ni ma'am. Kay pino ra bidyo kay siya grano, as in gyud na oh, napiko. Tan-awa na piko kaayo. Muna siya nga hadlok kini siya ribanon ug ingani na ang buhok, pero pading kamutan nato kay ang akong mga medisina proven and tested man gyud ang source ko kay nindot man gyud nagresulta. Paning kamutan nako nga dili ni mabritol ang buhok kay sahi ra britulo nato ang rebanding. Munang ato ning tarungon tan-awa ganang ilalom ana o di baga wave na. Yang gusto ni ma'am kanang dili bitaw buhaghag ang buhok kay buhaghag ang buhok bisag giriban na ni siya gikan, pero naa gihapon wa jud siya nag-flat bitaw gyud maayo man akong tarungon karon og atong paningkamutan nga manindot ang iyang buhok. Kay number 2 nga medisina, muni siya number 2 nato nga medisina. Number 1 nga atong porosity balancer para spray para di madaot ang buhok. Nga ato siyang ukayon og maayo para sa buhok na dili bitaw gyud madaot or manindot ang atong rebanding mo nang tarong gyud ukay. Nga pagkahuman, pwede ra nato ni ana diri sa number 2 nga atong mixing stick. Kaning mixing bowl nga puti para gyud sa number 2. Nya kani siya para sa number 1. Yan apoy red ani para dito sa kanabitaw mag-mix ko og zero nga number. Muna siya nga tarungon nato ni ukay kay para pag-apply nato ani matarong pud ang buhok nga dili pud madaot. Flat rebanding number 1. Atong mixing bowl ato ipakita itong na siya kay number 1 man. Ang ani mag-apply og medisina tagsa-tagsaon ko ning punuan dapit giuna kay aron diri mauna og katulid usa pa nato applyag medisina ng ubang buhok kay dili pwede dunganon nato siya apply kay ug dunganon maguna nako og apply basi iyang magbritol. Nang ako sa ning unahon patuliron sa ninako og una usa pa nako ni butangan diri sa ibabaw kay pino kay grano ang buhok lisod kaayo ato idungan niya na may number 2. So ang number 2 i-apply dihang dapita diyan sa punuan kay ang buhok dihang dapita kanang bitaw always gibutangan sa color pero maminting gibutangan sa mga developer or peroxide, so dali jud kay siya ma-develop, dali kay siya mo tulid. Munang bantayan jud magriban og buhok para di jud intawon mga daot. Kaning porosity balancer dako kay ni tabang sa treated or damaged hair. Before mag-apply sa medisina butangan jud daan ani para dili jud magbritol ang buhok, para po dili mga bugto, para matabang jud makatabang jud sa buhok na dili jud siya maunsa kay ug dili mo butangan ani na chance jud na ang buhok mo britol. Number 2 diri sa tumoy ato ni siyang tarungon dili dugayon kay ra jud kaayo para iwas jud sa mga britol. Kay kaning buhok dali ra jud kay ni ma-britol, pila ra jud ka seconds mo britol na ng buhok manang magbantay jud ta magtrabaho. Kinahanglan jud tarungon, tan-awon ato yung analyson og maing buhok nga wala jud siya madaot kay madaot gani lisod na jud kayo maagapan ang buhok nga madbritol na. Nakita ninyo no nga gapaspas og apply akong sa tumoy karon paspasan po nato banlaw dapat kusog tubig para dili gid ka maabtan og kabritol ang buhok kay mabritol maguni buhok basta dugay kay mo banlawan niya. Abtik yung kamo trabaho, abtik yung kamo waswas. Dapat kusog yun ang tubig kay para dili yun mga tangkang dito ng buhok. Kaya hinay imong tubig, usap po siya, makabritol sa buhok. Kaya ang tubig, dugay kay mong wash out ang medisina. So dapat wash out yung dayon ang medisina para dili yun siya mo padayon o kanibitang continue o process sa buhok. Kaya upadayon yun siya, nalagay chance mga bugto ang buhok mo ng abtik magtrabaho yun o rebanding mo ng dili din basta-basta mag-reband ang buhok. Karon ang buhok ni man diba treated, wave ning ilalom ani, sa iyong tanawan na kaning ilalom ani, di pag yun mo tulid, unya ra gyud mo tulid og maplansa na kay kanang atong medisina nga rebanding pagkuan na siya para pahumok ba sa buhok para mo tulid, muhumok ini plansa mawala na tong gawib niya kay ug magplansa tag walay medisina dili mo gyud na mo tulid. Muna ang buhok karon ni ma'am sa iyong tanaw na britol ba ug wala, di ba? Kana siya og dili gyud ta kabalo mo trabaho na gyud chance nga mga buhok
mabugto-bugto, mabritol, maguba gyud ang buhok. Munang ang customer bantayan nato ng buhok para dili gyud madaot. Aron gyud dili maunsa ang buhok kay lisod kayo wala na may tambal og madaot ni siya kay ug ato man gibutangan sa glat rebanding no. Dili gyud nimo mahibaw-an og nadaot bag wala ang buhok. Kay kanang plansa igo ra man siya para pahamis sa buhok, igo ra man siya motulid og hamis ug kaayo. Pero bantayan gud gihapon magplansa para dili gud pud mga kulo ang buhok kay mo kulo pud atong sa plansa. Ingani ko magplansa kay kaning buhok ni ma'am murag brittle bitaw, damage kaayo na nga na ra pinakalit ra ko magplansa di na ko na ayo-ayohon niya wa po na ko nagiipit ug maayo giguot ng plansa kay para dili gid maluto ang buhok nya nagkuha na pug usa ka plansa kay mo atong iplansa nya pagkahuman dali ra jud kaayo plansahon kay kanang tungod sa buhok na kuan bitaw pino kay grano nya treated kaayo no na magseksyoning na pug og buhok kay di man siya pwede nato nga imong nga dugayon kay nakuplan sa kaiyang madaot mamukaging mapuskig man ang buhok malabanan nato gamit ani plansa man diri sa kog atubang sa akong gitrabaho di sa akong atubang di kaning buhok manggod bantayan imong trabaho kaya ana kalit kaayo kung magplansa pinakalit kay di siya pwede dugayon kay kana ni tulid naman imo pa jud nang balikan ugahi na ang buhok munang magbantay jud mo plansa dili jud pasagad jud kay kaning buhok no. Dili ni ingon-ingon nga riban-riban lang sayo na kay tan-awon kay gariban ta gapagwapa kuno ta nga madaot din ang buhok kani plansa tarungon ayuhon kanang plansa ko nang gipakalit og buka ng plansa kay naman siya spring dili nako ipapiit bitaw may ipaguot kay maluto na siya munang bantayan jud ya kani po siya kadyot kay tumoy ayan na nagbanat-banati ginusnos kay tulid na unsaon pa man nako straight glat neutralizer ato siyang timbangon gibutangan ni gamayng color makita man ninyo din ha ato ni siyang gibutangan ha kay si ma'am ang iyang buhok murag ang color bitaw na fade na no wash out na niya kanang magribantag buhok ang kuanan na niya buhok na open ang cuticle pero kinahanglan jud siya nga atong pasukag laing color para mo close siya para dili mo buhaghag inig banlaw nato nya o kayon jud nato nig maayong ato ang mga medisina ato jud silang i-mix og tarong para pareha na ba nagtibugol man na siya no imo jud ang ukayon karawon og maayo para mawala jud siya before gid nato ibutang sa buhok kay aron ang resulta sa buhok even ang color even pud ang ato ang neutralizer para ang buhok guwapa gid na kay ug di man gud mo inganaon no durduriso rata kay makita man ta ng uban di man ta imong panghilabot ilaharang gamit-gamitan anang brush nga pang application brush so dili gyud siya matarong so kinahanglan gyud tag naay taing-ani mixing stick kay mas maayo man ang kanang mixing stick kay mura bitaw tagaputaw ana bitaw og pananglitag kuan ka og nag-bake ka og kana bitaw cake so ingana ra gihapon ng medisina mura taga-bake ako ng tarungon niya pwede na to bali-balihon ba ana i-reverse nato para maukay jud maayo ingana nang mag-riban og buhok para balik ba kay dili ingana o dili na mamalik pagwapahan gyud nato ng customer kay ang buhok ni ma'am ha tan-awa to ninyo ganahan kay ang buhok magwapa dili to ang glat neutralizer para sa buhok ni ma'am nakato atong mix ta ganiha gikutaw na to nya tan-awa ng buhok ni ma'am ingani mag-apply og medisina medyo kaning neutralizer ug daghan man ganitong rebanding atong gibutang medisina ug mahimo i-times 2 bas unjud kaayo ang buhok kay para dili jud siya madaot ug dili jud mo buhaghag unya dili po nato ni siya kay dugayon po kaayo ni ang buhok labi na kay treated kay damage kay ang buhok paabuton na nimo 20 minutos na i-chance nga ang buhok mo buhaghag muna siya nga nagkinahanglan tag timer nakoy timer nga mga 15 minutos sa gyud pag abot sa 15 minutos banlawan jud ang buhok dili jud siya dugay-dugayon kay mooy makaingon nga ang buhok imbis na magwapa wa na no nagwapa mo magpagwapa pa ta nya wa man nang tarong ang trabaho ang buhok dito mag-suffer mo na ang buhok kaging tuskig tan-awon rescue treatment Bonapure para sa buhok nga nangadamage pareha ni ma'am wa pa nakasuway since birth karon pa siya nakabalog unsa ning Schwarzkopf na product ug unsa ni si Bonacure kaning Bonacure if damage tag buhok muhumok na siya di na siya mugahi kuan kay siya amazing kay ni siya resulta dili ni siya basta-basta nga
treatment sa buhok, makagwapa gyud siya mo nang ug magriban kinahanglan jud butang nang jud nato sa Bonacure kay para mabuhi ang buhok kay ug di nato butangan dili yun siya epektibo ang atong rebandi mura ra butag og naghaplas ang unsa ug lain nga treatment ang utong gamiton wa ko kasuway kay dili ko musuway kay ang Bonacure ug ang Schwarzkopf product is proven and tested para jud nako kay guwapa gyud ang resulta sa buhok. Parehaan na karon og gahi-gahi ng buhok ni Ma'am Sudayon pero imo nang ilahos na humok na wa pa ba ni sa kasuway ug unsa ni si Bonacure pero karon makasuway na gyud siya tan-aw na to sa resulta ug magwapa ba gyud ang buhok ni Ma'am ni siya dili maayo mag Bonacure kay proven na namo nga dili gyud nindot ang ato ang Bonacure treatment ug wala ni siya kay kaning Bonacure kinahanglan jud i-steam kay kanang suga niya kaning light niya nga makita nga red kuan na siya makapenetrate mo penetrate sa dito sa cortex sa buhok ito ang treatment nga Bonacure para mo repair sa buhok ang katong buhok dito nga bugto-bugto man ang bangs adto gibugto man na sa straightening cream ang bangs sa buhok so bugto na siya so meaning itakdo siya sa Bonacure kay para ang buhok mo straighten mo ligon dili na siya matangtang una atong rebonding dili kayo mag hair fall na mo hair fall man gani tuod pero gamay ra dili yung daghan tungod sa ato ang Bonacure treatment so napag yung daghan anang sikreto kung gusto gyud ka magwapa imong buhok nga maligo ka nga ikaw ra pagbanlaw og kanang mineral water bitang sa mag-conditioner ka kay para mo additional kanindot ang buhok kay kanang buhok o yun ang alagaan pariha na sa ato ang mga tanom pariha na sa ato mga bulak or na sa kabukiran no ang mga tanom guwapa kaayo kay gialagaan man kay kanang buhok kinahanglan yun nimo atimanon kay sige man ta og gawas-gawas sa kainitan so ang buhok ma-expose sa kalibutan so ang buhok mag-dry mo na kinahanglan yun magpa-treatment kung tapanagsa kay aron ang buhok magwapa parihaan karon at hindi pagwapahan niyang buhok manindot na jud ni kay ang buhok manggod ati manunon kay din mo ati manunon dili sa maanya mo na magigamit kay para humok kay buhok daghan baligya ani bisag asa dapita gwapa gyud yung buhok mo magmahay mo gamit og ingani kay kaning shampoo ha conditioner gwapa gyud ang resulta probe na pud namo kay naaman may mga Bonacure nga shampoo o conditioner pwede ko tigamit kay medyo pricey kaayo mahal-mahal dili ta adto kay wala man tay ka-afford anak kay pubihon di ako buhok kaganihan ni Ma'am buhaghag gawib-wib mura bitaw og ka sabot nya tan-awa ko nung ilalom o naapa ba di ba natulid na ganihan wavy man kay ilalom unsa yung tan-aw din ha na brittle ba ang buhok ni Ma'am kaging ba tuskig ba di ba wala no muna siya rebonding yun nato sa glass guwapa yun na ang buhok ni Ma'am bisan pag ang buhok ni Ma'am treated kaayo kung sa Binisaya pa damage sa iyang buhok pero gwapa gihapon unang ang kanang customer pareha ni Mama first timer pa diri wa pa jud ni siya nakasuway og ribbon og Schwarzkopf karon nakasuway siya humok na kayo ng buhok dili gyud na siya gahi kay og nagahi pa na siya meaning nga daot kay kanang nagahi mo nga buhok hingkaging hintuskig na brittle na siya mo nang kinahanglan tarong yun ang atong trabaho kay aron ang customer pareha ani ni Ma'am karon pa siya ni anhi ayang ika-istorya siyang buhok gwapa jud na di ba kanang create nga plansa ug makasuway ka kanang original jud legit nga create nga made in Korea nga plansa gwapa jud kaayo na dili gyud magmahay ang customer kay anyag jud na buy